Mayong hapon, ug salamat sa inyong pagsunod Cebu ug katibukang Central Visayas. Mao pa nakulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Ning pahinumdum kanunay ang Commission on Elections COMELEC nga magparehistro na tungod kay ugmang adlawa na ang September 29 ang deadline sa voters registration. Apan bisan sa kanunay nga pahinumdum sa COMELEC nga dili unta huwaton ang deadline. Karong adlaw mas nidagsa pahinuon ang mga tao. Gani sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandawi, gituyukan na ang atrium niini tungod sa kataas sa linya. Si Chona Carion sa report. Ugma na ang deadline sa COMELEC voters registration nga maong kanunay nga gipahinumdum sa kadagkuan sa Commission on Election. Karong adlaw, mas midaghan ang mga tawo nga miparehistro diha sa Dakbayan sa Mandawi aron sila makasalmot sa sunod nga piniliay. Sa Mandawi City Sports Complex gihapon gipahigayon ang voters registration. Gipaabot nga ugma Setyembre 29, mas mudaghan pa ang magpanon sa sports complex aron magparehistro. Ang Mandawi City adunay kapin 209,000 ka registered voters ug gipaabot nga mapun-an pa kini og 20,000 ka mga botante. Samtang sa usa ka mall sa Dakbayan sa Subo, midagsa sab ang mga mulupyo gikan sa North District. Sa kataas sa linya, mituyok na ang pila sa mga tao palibot sa atrium sa mall. Sa kadaghan sa mga tao, nagkuwang ang dakong espasyo ug ang uban nagyaka na sa sawg aron mag-fill up sa porma. Ipadayon ugma sa alas 10 sa buntag ang registration ug ipatuman sa COMELEC ang cut-off inig kahapon. Chona Carion, Balitang Bisdak.